kay hanep buhay sa usa ka kanhi construction worker nga patok sa mga buot muhigop og init nga sabaw ning bugnaw nga panahon. Tara maki-food trip ta pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Dungan sa pagbunok sa wan, bugnaw nga hangin usab ang atong mabati sa palibot. Maong sagad ka nato, mag-crave og init nga sabaw. Kini ang hanip buhay nga dalit sa usa ka kanhi construction worker nga si Joel Rasma, 40 anyos, taga Dakbayan sa Mandawi. Ang init og lamiang beef pares. Aso ni Joel nga nakunahuna siya sa pagsugod og negosyo ni ini human iyang natilawan ang beef pares sa Manila. Sa puhunan nga 1,000 pesos nga gisugdan niya ni atong 2021, karon giangkon niya nga dako na kaayog na balik ngadto kaniya. Dako kayog tabang, sir. Actually, sir, ni undang jud kog trabaho na, sir, kay nag-focus naman ko ani, sir. Maka-saving, sir, maka-provide kung unsay kinahanglanon, unlike sa una nga maglisod jud. Sa pangutana kung unsang iyang sekreto sa lamiang beef pares, Lami siya, sir, dayon sabaw, init, lami higop, labi na kay sakto sa panahon kay init bugnaw parisag init. busa kung ikaw nangita og pangpainit ning bugnang panahon, pues you need beef pares. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.